katotohanan. Sa kaaw. Dollar mo na ikaw. Kay, naman ka lang nasod. Dollar nga muna sa lugayod. Halayo sa pamilya. May kabisagot mo ba na nga ikaw may mula gas lang nasod? Ang midabaho. Siya di ay? Nagtrabaho man sa siya sa Cebu sa usa ka travel agency. Utility. Lara ko'y sweldo sa utility. Mao nga napugos ko sa pagpanimpahad sa laing nasod. Happy ka ba sa imong kaminyuot? Kung ikaw ka, may akong pangutanon. Happy ka ba sa? Taon sama ko. Sadyang napatir ko ang tingog ni Miriam sa baba na sulti sa cellphone. Sadyang nagkabayro ay may number. Huwag ako gitawakan. Ingam sa nilo balik na ko ultanan. Niya ka pa magod sa gawas. Tunog naman din eh. Dili ka pa matok? Nagpaduka pa ko. Nga naman ka? May problema ka? Wapan. Huwag ka problema. Sige na lang, katuog na lang. Una lang katuog. Musunod ako. Sige. Sunod tayo na. Buutan biya si Faye. Ang ako asawa. Pero ambot pa. Maski bati ko, bugat pagyapon na lang na ako si Miriam. Siya ang una kong kukma. Ang una kong kapakyasan. First love. First heartache. First love that never dies. Hello? I'm still missing you. Miriam, ganun na wag ka. Di ako sa bahay. May nagani kay, di ako sa gawas. Nag-standby. Nasayad ka ba? Nga nagmakay ko kung nanong nag-friend request pa ko di mo. Ingusan na nung balik na ako ang tanan. Mahal ko dahil kayapon ikaw. Dakong sa akin itong gibuhat. Kung sa man kini, pero dako kini kalainan sa nahimong sa uban sa sama nato. Nga doon nagay aktual nga nahitabo. Igor at tawag. Reminiscing those days. Unfair kini sa ito mga pares. Nagkasakta nila. Huwag kay sige pa ito magkontak. Loyo silang kasayuran. Kung sa maoy sayop kita magbalipayon. Bahala na lang. Miriam. Mahal ko gihapon ikaw. Pagmahal gawa ko ba di asa akong bala? Nagkapalit na ta. Huwag dili ko gusto maputol na usab ang atong komunikasyon. Domingo man karon mga anak. Human na to pamahaw. Mangandam na dayon aron makapanimba kita, ha? Yay! Sorry na sad me. Mao cute. Kay sweldo man sa di Papa. Di ba, Papa? Yay! Papa. Ha? May gisol ka ba mo? Kaganina ka pag yun. Nagtimi-timi sa pagkaon. Nga naman ka. Nakabantay lagi ko ni mo. Ingon sa pirmi kang balisa. May problema ka pag yun? Wa mo gay problema. Mao ba? Makapaduda man gud. Kung dili ka makakuyog na mo sa pagpanimba sa atong mga anak, kami na lang. Tingaling kaglain ang imong lawas. Medyo bitaw. Dapat sa bitaw kung murag may magawa sa ngay lanat. Init sa ko paminaw. Dili na lang tingali may manimba una si Inday. Nagkinahanglan kag atiman. Ayaw na. Ipaway ko na ni. Unya, water therapy lang. Ikabala ka. Maukir ko.
Oh, okay ka na? Kumusta man inyong lakaw ni Inday? Okay naman. Pero, may nakuwang kay pila na kahigayon nga may lakaw kami ug ang atong anak. Nakita on tay maoy magkuyok. Wa man ka. Kinidawat ka man og sideline bisag Domingong dako. Pasensya ka na. Kinahanglan magud nga mo sideline ko. Nagkadako atong anak. Nagkadako sa banggasto. Pilit ko ka nang gisabot. Mamahuwi na ta. Sige. Gimingaw na ba ako ni mo? I love you. Ayaw ba gumigpiyai, ha? Makigbuwag ka na ako. Di kinahanglan. Tol kaya konsensya na ko sa kong asawa. Buot na kasi akong binuangan. Dili ko masugot na magbuwag ta. Wala ko mahimo kung dili ka masugot. Kawat ka kasi kong oras sa kong pamilya. Unfair man ka. Giyatagan ta magyud kag panahon kaysa akong pamilya. Sa akong pana. Mas dako ang akong oras sa pagpakigsulti nimo kaysa akong pana. Kitang duhang unfair sa ito mga pares. Tol kaya pagkasala. Sa ito mga kaminyong. Magbuwag na lang ta. Maluoy ka na ako. Hatagin akong kalinaw. Deactivated ang imong FB account? Kaya nga naman, nag-ilisip ka kag number. Nauna-una ko lang kawat sa oras ko na masigog atubang na ng social media, internet. O nga, ako lang deactivate ang akong account. Nag-ilis ako ga cell number. Nga nung nag-ilis man sa kag cellphone number. Nagkakisamok sa akong old number. Mao ba? Masabaw ka na hibaw sa imong kaugalingon, Floyd. Nisalig ko nimo. May isulti ko. O gambot ko, malipay ka baka sa kong isulti nimo. Nagsabak ko. He's wishing you the best of everything. And as you leave my life, Nagsabak usab si Faye sa ikaduha na mong anak. Pilit ko gikalimtan si Miriam. Naglaamig kong dako. Naggali. Siya nang gitagana sa Diyos kanako. Nga mahimo akong forever. Pero, nagka-realize ko nga dili nang gid kini may tabo. Tungkol kay may tagsatagsa na kaming pamilya. Dili pa uway ang tanan. Giputol ko ang relasyon o nipokus ko sa akong pamilya. Dili na lang kutob. More power sa RMN.